Giisa ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ang kamot ni Gobernador Gwen Garcia ug iyang running mate Vice Gubernatorial Candidate Maria Teresa Doctes Herosa ug uban pang mga local officials sa Subo ubos sa PDP laban nga mga kandidato. Si PRRD mismo ang nag-endorso kang Gobernador Garcia atol sa proclamation rally sa PDP laban nga gipahigayon didto sa Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Huwebes, Marso 31. Gawas nila ni Gobernador Garcia ug Vice Gubernatorial Candidate Doctes Herosa giendorso usab sa presidente ang mga kandidato ug opisyales ubos sa PDP laban sa Dakbayan sa Mandaue, Lapu-Lapu ug syudad sa Sugbo, Consolacion, Tabugon ug Cordova. Sa pagpamulong sa presidente, nagpasalamat siya sa mga Sugboanon sa paghatag og makabubungog nga boto sa miaging presidential elections. Nagsige na kong tabi, ingon na duha na daw ko oras. Ang yawa, nakalimtan ako. Una na akong tuyo yun nga rin. Kay magpasalamat ko sa mga Cebuano sa ilang tabang o pagbutar ninyo kang akong pagkata. Bitaw tinoon, tong kandidato, Cebuano ko, Kadanao. Pero wala mo kung puyo diya. Wala pa itong balay nga among gipuyan. Atol sa maong kalihukan, mitambong usab ang mga kandidato sa PDP laban pagka-senador. Sama nila ni Robin Padilla, Mark Villar ug mga adopted senatorial candidates, sama nila ni Harry Roque, Gringo Honasan ug uban pa. Uban sa taho ni Katrina Kuvalik, John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.